karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Dili tingali na daotan, di ba? Kung akong dawaton ang iyang tanyag nga atimanon ang iyang nasadaan. Mahimo bang makita ko sa mga babae? Dong! Dong, Jericho! Dong! Pastila, Dong! Wala sa kwarto sa mga bisita si Samantha! Unsa? Dili ka na, Rudy, ha? Pangitaon na ako ang salbahis. Dong! Ay, kalma lang, Dong. Tama ko mapakita niya. Ala, uy. Nangiday, anong wa man ka makabantay nga migawas siya, ha? Ay, kuhan ka na. Wa din mo malak ang pultahan sa iyang kwarto? Ay, amot, Dong. Uy, nalimot, manggug ko, Dong. Uy, ay, nalimot ko, kuhan ka na. Uy. Dali! Mao ba ka na siya si Samantha? Kanang nagbarog doon sa swimming pool. Oh, Hala! siya tuod ka na. Hoy! Ganong migawas magkas kwarto, ha? Dong, kalma lang, Dong. Ganong migawas kasi mong kwarto? Ginirbias ako. Unsay plano nimo sa imong pangasuonon? Oh, Sulti na. Aron magkasugod ako sa akong trabaho. ha? Hello? Ako na si Dr. Rudy Bertal. O ikaw si Samantha? Ako. Dr. Bertal. Tawagal ko sukungan. Ayos kong title. Rudy na lang. So, ikaw ang babaeng minabang? Ako. Akong sa nga naputlan og tiil ang iyang pangasuonon. Musa, kinahanglan nga ako ning bayran ang maong sa. Mo ba? Mitan niya ginoy ka nga mo'y matiman kag Chloe. Sa ako nang giingon, dako kaayong akong sa maong babae. Musa, angay ni akong silbihan. Dili ba, sir? Angay lang. Kung may konsensya ka, at timanon mo siya mayo. Nakasaad na ko. Laumi na, mister. Mubalik na ko sa akong kwarto. Oh. Mitan niya ginoy siya sa iyong serbisyo. Ako na nagisulti ni mo. Pero, musugot ka si Chloe nga ang babae na kasahan niya. Mo'y usilpi niya. Problema na kanan niya itong Samantha. Ug dili ako. Hastang kuyawan ako, eh. Abi na kog milayas ka na, di Samantha. Ay, may gani, may buta kong idol nga doktor. Kita ka to, doktor. Buutan na sa. Tod, ay, ginadaan tagagilisan, day. Saman. Dili mahitabong ako ng buhaton ng inday. Kung mulayas ka, mga pulis na mangita ni mo. Huwag paniguro ko ni mo. Nga dili ko muhunong sa pagpangita ni mo hangtod nga makitaan ka. Ug kung mahimo, duha ka grupo ang mangita ni mo. Mga daotang grupo ug mga pulis. Ug magpaabot na lang ko kung kinsa makadakop ni mo. Ug pag-ampo na lang. Nga dili mga daotang tao nga mag-apa sa patong sa imong o ang makakuha ni mo. Kay sigurado gid nga malugusan ka nila. Uy, hala. Anak mo yung nahitabo. Agoy. Nagbahad yun ni mo si Dong Jericho. Dili siya buutan sama sa imong pagkulagway niya na ako ng inday. Aw, nasayop tingali ko, no? Pero, ay, bunga lang tingali ni siyang kasuko ni Samantha. Uy, pero, tambag lang ba? Sunda lang ang tanang ipabuhat ni Dong Jericho ni mo, ha? Aron, sayo kanya hatagan sa kagawasan. Love? Kumusta na? Hain ang salbahis nga babae. Oh, ha? Naibaw ko nga tuan ni siya sa bahay. Gusto ko siyang makita, Jericho.
makita mo siya kung makagawas ka na din. Labos to na. Please, ay pagkilag. Ni ako. Dili ta kabiyaan, okay? Dili ka ko ni mabiyaan karon nga inutil na ko. Oh, Chloe. Naibaw ko nga dali kang matintalog babae. Oh, Wa pa ko malimot sa imong sana ko sa una, Cherry ko. mahimo ba, love? Ayaw na pagisgot sa nangagi. Patanon niya atong panahon na. Ugawas pa. Siya mo inaguna-una na ako. Pero gitukom ni mo siya. Chloe, magpakasal na ta. Pusa, Kasal? Magpakasal pa ka kanako karon nga pungkol na ko. Chloe, Naibaw ko sa hilig nimo sa babae. Gusto kag sexy. Nindot og legs. Taas, puti. Nindot og kuko. Unya, patuhuon ko nimo nga andam kang mga sawa nako karon. Bisan kun wa na ko'y duha ka tiil. please, Chloe. Ayaw pa da sa imong kahubos kalibutan. No! Wa ko mahiubo sa kalibutan. Naglagot ko sa babae nga mao'y nakaingon ning akong kahimtang karon. Ay, kabala ka. Makita ni mo siya. Tungod kay siya mo silbi ni mo hangtod nga mamaayo ka. Og, Unsa? Ang salbahis mo imong paatimanon ako? oh love, gusto ka makabawas niya. Pues ako siyang ihatag ni mo. Ubos sa usa ka kondisyon. Unsa ka na? Nga maningkamot ka nga makagawas dahin ka din sa ospital. Tungod kay nagpaabot siya ni mo sa bahay. Nganong gipatawag ko nimo, sir? Ayon ka magpuyo. Kinahanglan bang may bawo ka sa akong address? Gikinahanglan. Tungod kay anhi ka na magtrabaho sa bahay. Tuguti lang kung makikita sa akong inahan. Ako na bahala sa imong inahan. Pirmahin eh. Unsa na? Kasabutan sa imong utang nako. Nagtuo ka nga tanga na lagi kay ko, ha? Pirmahin ang maong kontrata. Naa diha ang imong utang nako. Usa ka milyon? Mao ni akong utang nimo? Oh, usa ka milyon. Og bayran mo kana sa imong kahago. Og dili sa kwarta. 5 ka tuig? Oh. Human sa 5 ka tuig nga pagserbisyo namo, maimpas mo na ang usa ka milyon mong utang nako. O sa man? Reklamo ka? Og niya pa? Sekreto lang ni natong duha. Nakabati ka. Dili mahimo nga dunay laing tao nga mahibaw niini. Ug ay kubala ka. Apilaan ang usa ka milyon ang magasto ko sa imong inahan. Mo pirma ka o dili? Ambi ng ballpen. Oh. Naana. Napirmahan ko na ka ng 1 ka milyon. Salamat. O karon, ihatag na ang imong address. Ay naman ni si Samantha. Kanuwa naman siya mapunta na ako.
mahalong auto ka ng mihunong sa among tugkaran. Ikaw bang inahan ni Samantha? Oo. Ako, sir. Sir, nakaila ka sa akong anak? O nang, niya ko tungod niya. Ha? Ngano man, sir? Ngano nakaila ka man sa akong anak? Tungod kay ako nang iyang agawon karon nang. Pero, di sa gusto nga dunay laing may bao bahin sa iyang pagtrabaho ubos nako. Busa miyani ko. Aron ihatag ni nimo. Kwarta. Kwarta na nang. Para imo nang magasto din eh. Kay taon-taon pa una makapauli din si Samantha. Seryoso na gyud siya sa pagpakigbuwag kang Clark. Clark? Oh, Clark, mao ka na ang iyang hinikugma. Og mao na'y nakahasol niya sa katapusang adlaw nga nanawag siya nako. Unya na nanghid nga dili una mo pauli dinhi sa amo. Tungod kay gusto niyang likayan si Clark. Mao ba? Undan, ana diha ha. Onya, timan ha. Kinahanglan bago permi ang hapin sa online nila ni Miss Chloe o ni Don Jericho day. Nganong nagtipon man sila nga wa pa man daay sila makasal. Aw, mga moderno naman kay nagmanga utok mga bata Onya, timan kinahanglan may tubig o beer diha kanon na ilang gamay ref diha kana ba? Kinahanglan na agad na permi. Tubig o beer. Mao ba? Pero dahil mangutan ako ba? Manamitan man ka. Gamay mo atiman ni Miss Chloe, ha? Samantha. Ha? Nahibaw ko sa nahitabo. May donggan kong nakabati o mga mata nga nakakita. Ikaw ang gipasangilan nila nga maoy nakaingon sa pagkainotil ni Miss Chloe, di ba? Pero, kung ako pa ikaw, musibat ka. Ayaw silbihe si Miss Chloe. Kay dakong problema ang masudlan mo. Busa, layas karon dayon. Palayo! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama.